Okay, not interested. Kung saan na siya pag-click ang not interested din sa TikTok. Example na mo gawas sa imuhang TikTok nga for you nga post nya di ka ganahan kay di ka interested, meaning you're not interested. So unsaon na siya, nay duha ka paagi pre ani example. So una, pislita ang share nga button din ha, kanang arrow. Then pislit mo na mo gawas nga na broken hearted, no, na nabuak nga heart mo na not interested, igpislit nimo ana mawa to siya kadtong ing ato sad nga pariha nga mga post di nakakita. Ang ikaduha nga paagi kay pariha ani ilong press lang ang imong screen dayon mugawas na to ang option nga not interested. Pariha ani i-click nimo ana lahi na nga video yung makitaan atong suway nag-usaban ilong press dayon gawas to siya ang option i-click ang na broken hearted or not interested. Again for the last time ilong press then click not interested. Inganaon ra